Duda si General Santos City Police Office City Director Police Colonel Nicomedes Olivar Jr. sa bag-ong insidente sa tulis nga nahitabo sa Purok Malakas, Barangay San Isidro, Jansan. Matod pa ni Colonel Olivar, kahibulungan tungod kay daghan na kaayong kaso sa pagpangawat o tulis nga natala sa maong barangay. Apan kahibulungan tungod kay daghan na kaayong kaso sa pagpangawat og tulis nga natala sa maong barangay. Apan ang bag-ong biktima nga Burger Station wala gihipos ang ilang koleksyon nga kita bisan pa sa hulga sa krimen sa lugar. Duda po na sa mo nga nagkandak kitag toro investigation na. So wala gwardiya, wala CCTV ang ilang. Ay CCTV nga. Dilipod kayo taas og specs. So na po'y atong wala po'y gwardiya mga establishment. So wala pa lead sir kung isa. Nanatay ipangita nga personality. Result niya karon si Manahan nanay result nga makakandak ng gitag thorough investigation para magawas na gid ang resulta ug unsa ka tinud tong allegation nga gitawag ito hold up. Subay niini magpahigayon og lawom nga investigasyon ang kapulisan aron masuta ang tinuod nga dagan sa panghitabo. Adunay nakuha nga CCTV footage apan dili maayo ang specification niini ug wala usab gwardiya nga nagbantay sa negosyo bisan pa man gipasalig ni Colonel Olivar nga maresolba ang kaso sulod ning simanaha tungod kay aduna na sila'y lead sa posibleng ilhanan sa suspetsado. Ug mao kana ang report gikan dinhi sa patrol kini si Bombo Irish Lusurata para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo.